Gibalikan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang Davao International Airport kaganina buntag human ang sitwasyon kagahapon sa airport kung asa daghang kapulisan ang nakapalibot nga gipasabot nila nga simulation exercise o SIMEX lang. Atong saro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sumala sa Police Regional Office 11 nga may kalabutan matud pa sa pagpangandam sa national and local elections ang gipahigayon nga simulation exercise. Samtang sumala sa usa ka political analyst nga posibleng diversionary tactic matud pa sa administrasyon ang pag-anunsyo sa Presidential Communications Office kalabot sa isyuan sa ICC warrant batok kang former President Rodrigo Duterte. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang usa ka platoon sa Regional Mobile Force Battalion Region 11 nga nagpahigayon og formation sa ilahang community outpost sa Davao International Airport kaganihang buntag. Sumala sa commander, kabahin ra daw kini sa ilahang simulation exercise o SIMEX. Kay dumduman nga gikwestiyon ang talagsaong ginaghanon sa kapulisan sa airport kagahapon nga ang uban naka full riot gear pa. Kini human sa pag-anunsyo sa Presidential Communications Office nga duna kuno sila'y nadungog nga gi-issue nga arrest warrant ang International Criminal Court o ICC batok ang former President Rodrigo Duterte. Kinsa gingong miikyas daw paingon Hong Kong. Aban daan na kining gilimod sa kampo sa kanhi presidente. Doon na lamang kini gitambungan nga event sa mga OFW kauban ang anak nga si Vice President Sara Duterte. Sa pagbalik sa news team sa airport, mingaw na ang palibot. Og dili na sama ingon ana kadaghan ang mga otoridad nga nakadeploy sa area. Nganong RMFB 11 ang naghimog simulation exercise dito. Tungod kay sukad pa sa una ang na-deploy sa Davao International Airport kay ang RMFB 11 or ang Regional Mobile Force Battalion. Kini siya preparation namo sa umabutay na national and local elections. Part siya sa contingency planning and 100 days operational activities. Apan sumala ni kanhi Presidential Spokesperson Harry Roque nga dili ang ICC ang nagpagawas og arrest warrant batok sa kanhi Pangulo. Kay kung dunay arrest warrant gikan sa ICC, i-anunsyo nila kini ug ibutang kini sa ilahang webpage. Inay arrest warrant matud pa kini sa incitement to sedition nga kasong giduso sa CIDG batok sa kanhi Pangulo niadtong February 17 kalabot sa pahayag niini nga ipapatay ang 15 ka senador aron makasulod ang iyahang ginasuportahang senatorial candidates. Wala pay pahayag ang kampo sa kanhi Pangulo kalabot niini. Busa nahibulong ang usa ka political analyst kung nganong nagpagula og pahayag ang administrasyon bisan wala pa maberipika ang impormasyon kalabot sa kuno. Nag-issue na ang ICC og arrest warrant batok kang former President Duterte. Bisan ang mismong ICC wala pay anunsyo kalabot niini. Paglalabas ng warrant of arrest itong ICC, hindi ito tago. 'Di ba? I-announce nila 'yan, no? And of course, una nilang bibigyan yung persons involved dito. So yun yung kaya doon tayo medyo medyo nagtataka, no, kung bakit kinakagat, no. So maybe someone from the PCOO ang unang kumagat doon sa balitang yon, no. That's why nag-announce kaagad sila without even verifying, no. Posibleng diversionary tactic lang matud pa kini sa administrasyon aron tabunan ang mga issue sama sa PhilHealth. Some consideration naman sa issue ng PhilHealth. So baka ito yung ganti nila, no. And of course, no, may mga pabas din na balita na na-filean nga ng kaso itong si Speaker Romualdez, no. So baka ito, no, para at least medyo malayo na muna focus ng mga tao. Ang tagal na nitong issue, no. If you would remember, October pa na sinasabi na maglalabas ng warrant. October, ano na ngayon? March na. Sumala ni Beleno, dili daw mamahimo nga may kalabutan kini sa kaso nga gi-file sa CIDG kay taas pa ang proseso una makapagula og arrest warrant ang korte. Kadali na pag nag-file ka ng kaso, meron na kaagad warrant of arrest. It is unfortunate that this is happening now, especially that medyo mainit na tayo because of the election. So painit na, no? It causes more conflict. Baka it will affect to something na we don't like, no? Sara, sa pahayag po ni former President Rodrigo Duterte sa usa ka event diha sa Hong Kong atubangan sa mga OFW nga anda matud pa siya sa posibleng pag-aresto kaniya ugaling magpagula na gyud ang ICC og warrant may kalabot sa kining iyahang war on drugs. Pero gidugang niya nga ugaling tinuod man ang pasangil batok kaniya iyaha matud pa kining gihimo alang sa malinawong pamuyo sa katawhang Pilipino. Sara.
Kay daghang salamat, John D. Esteban.